Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa o giyuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, sa may inyong gusto, mahimo mong gamay dito or iwit sa gingharian sa langit o mahimo mong dako o bantugan sa gingharian sa langit. Mahimong dako. At tumos dako, mahimo mong bantugan. Abisag ako, mausanay akong pangandoy. Si San Vicente Ferrer, nakakabot niya na. Mao nang tungod sa iyang kabantugan, hangtod karon ang iyang gahom. Nagsigi pag dili man ang iyang gahom. Ang gahom sa Ginoo gasigi paglihok diha niya. Si San Roque nakakabot sa dana. Si Bishop Chupilo Kamumot nakakabot sa niana. Sila si San Isidro Labrador. Mao na hangtod karon pwede pa silang muhimog mga milagro. Labaw tanan ang mahal nga Birhen Maria nakakabot niana. Nakaron kamong ni aron dinhi. Gusto mo maliwat sa mahal nga Birhen? Gusto mo maliwat ni San Vicente Ferrer? Gusto. Ayaw gyud sa iloi matud pa ni Kristo ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Bisan ang labing gamay nga kudlit sa balaod di gyud kuno sa iluan. Nya kinsa tong dili mo tuman bisan sa labing gamay nya manudlo pa gyud sa uban kana kuno mahimo nang iwit. Pero anang kinabuhi isminyo na amang giroy nag-anniversary sa kuan nagpamisa nato dinhi. Di na lang ako hinganlan pero nagpamisa og anniversary. Unsa may balaod sa Ginoo para sa minyo? Sa kasakit og sa kalipay sa tungo sa kahamugaway og kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas. For better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. Di gyud magbuwag till death do us part. Unsa may labing gamay diha? Kana bitang masakitan ang asawa nya iwakli na ang bana. Kana gamay ra kay na. Pero makapahimo na nanimong maimpierno. Nya mingka, ay sus, ano pa dir? Pahupas lang usa. Ayaw. Bahala na for better or for worse God. Tingali sa una inigako sa imong bana better. Nya karon kay galagot naman kaniya igakos niya worse. Pero ayaw siyang iwakli kay for better or for worse man. Awag yapon mo kasabot. Pareho na mo mga pare. Niyadtong wala pa'y COVID. Bugata sibot lagi. Daghan kayong kolekta. Karon, ang sibot mapalid na sa electric fan. Pero tinagid taong ni Pisa. Anya, dili na lang dahil may magmisa. Sa una, huot ni kadomingo, huot ni nga tong simbahan, abot pa nga tong gawas. Karon, wala na isod hapit lingkuranan. Tagurhan na lang kabuok, pag mo lingkod. Anya, di na lang dahil may magmisa. Dili gihapon. Kay wa man may magmisa para sa kolekta. Nagmisa man may para sa simbahan. Wala na yung ana ba? Niya ka mo, makabuhat mo na.
Nganong gi-approve man sa atong kalibutan ang divorce, nganong gi-approve man ang abortion, nganong gi-approve man ang same-sex marriage or union, tungod kay dili lagi ganahan motuman sa sugo sa Ginoo. Kanang naatay ginagmay ba nga pag-violate, parehar gud anang moingon ka ayaw pamakak. Yung kay white lies ramang guna pa dirgod. White lies ba para di lang magkagubot. Kaya nga masag musulti kas tanan sa imong bana na imong ikuhaan tong iyang kwarta, gubot naman kaayo. Na may pag-ato na lang kuhaon di lang mananghid kay di man sad manghatag ang buang-buang dako, may pagmanguha ta. Nya sa din ang asawa man ko. Nanagod. Oy, ningon si Kristo, tell the truth and the truth will set you free. Wagi gamay, why white lies? Kanang white lies kabuang ra gina nato ni justify ta sa gagmayng sala. Parehara sa guna namo mga pare, mingon nga chastity. Chastity ba? Nya kay namay ni kumpiyansa, sikit-sikit man atirahan sa ginagmay. Nya mingon ni amo sabot lang Ginoo kay lonely gud taon ang kinabuhi pare. Sakto na dili. Sakto. Sakto na. Pero sayop. Sakto sa among rason pero sayop sa balaod sa Ginoo. Sa di ko makalimot ana kanang motoy first time nako nakadungog ba pare nga batan-on nagwali niya chuy-chuy man to siya daghan man kay to chicks moduol niya kami bisag inani among naon doolonon sa niusay. Kamu alkansi mo na mo kami. Ato, labi na gyud choy-choy to siya, ingon din siya. Kamo mga igsoon ay mong kumpiyansa namong pare. Ay mong kumpiyansa kay tao baya mi. Kana ganing binugha nang kahoy ba? Kana ganing binugha. Wa gani ginay kinabuhi. Mubaos pamanggani. No, mubaos ay balitok na usay niigo mangani ka nang binugha. Nya ingon siya, kami pa bang mga pari nga buhi gyud kayo, nya kumpleto pas buhi. Baos nya igo ba ng rason nga ato nang himuong rason o kanang mga common kay nato yung ikabay sukaran di ba kamukaon. So kaniding pagtuman sa balaod mao di ay ang atong pagpakita nga kita loyal sa atong Ginoo. Muna si Propeta Elias, diri sa atong unang pagbasa, siya na lang usa mo'y nagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang 450 ka propeta nga iya kanhing kauban, ni bali na ngadto ni Baal, tungod lagi kay ang si Baal, katong ilang Diyos-Diyos, mao na may gipaboran sa hari. Nya di man sila musupak-supak kay mamatay sila. Ang nahibilin si propeta na lang Elias pero wa gyud siya mo surrender. Kuan pa to siya, tago pa to siya dito sa bukid ngadto pa siya kuyog atong byuda kay wa na gisay makaon kay giluto siya maayo. Pero tanawa karon unsay nahitabo sa atong unang pagbasa. Iyang gibuntog pinaagig milagro ang mga propeta nga 450 ka buok. So wa ni mag-agad kung kita na balay nagtuos Ginoo. Ang importante ikaw mismo, personal na tong commitment. Nabutan ng usahay kanang nay asawa ba, muduol nako pader ang akong bana 5 na katuig nawa mo uli sa amo, tuas iyang kabit gapuyo. Unsa man pader? Ako na lang sa ning biyaan among pamilya, mauli na lang sa kusamo. Niya akong giingnan nga, unsa man ka, minyo ka o dalaga? Yan siya, minyo pa din, pero ang akong bana, nagluib naman ako. Nako padayon sa imong pagkabuutang asawa, ngadtos imong buangon nga bana. Yan siya, usaon man na pader, unsa pa may rason nga mo pabiling kung wa naman siya des amo. Nako na amang Ginoo diha. Ang inyong pamilya nagpabilin pa man, bisag ikaw na lang usa, mo'y naghuna-huna nga ikaw na lang buutan, padayon sa imong kabuutan, ngano mosunod bang katong buang? Mahimos kang buang.
Mao nagibugal-bugalan ni propeta Elias ang 400 kabuk mga propeta. Insya mura mamog mga buang, oy sige mamog sangpit anang Ginoo ninyo. Naglakaw-lakaw patingali na ito, patingin na gisuroy-suroy. Hala kusgi pa kusgi sangpit. Yan na lang gibugal-bugalan ba? Kaya naingon sila sa buang, gisamad-samara na gud nila ilang lawas aron dunggon sa Ginoo. Ningos Elias, tang sayo pa. Siya kausara. Sanapan pagtubig tong iyang gikuanan, pag-ingon niya Ginoo, ipakita nila nga ikaw ang gamhanang Dios, ikaw ang tinuod nga Dios. Abot din kayo, gihilis tong tanan, hasta tubig, hasta tong 12 kabuk bato nga iyang gitungtungan, gihilis pas kayo gikas Ginoo. Pasabot ningon ang Ginoo, bisag usa na lang kabuok ang mutuo nako, mupakita gyapon kus akong gahom. Muna karon sa COVID-19, pulos-pulos na ta nga hadlok. Nangahadlok na ta. Nanaganitay sipon, nanaganitay ubon, magliso na kita ginhawa. Ala, COVID na ni, ala, COVID na ni. Wajud ka kapasalamat nga na-COVID ka. Wajud ka kaingon, thank you Lord, nakashare ko sa pag-antos sa akong mga kaigsuunan karon ang uban kanila nangamatay na gani. Wajud ka kapasalamat, ana. Sige ra jud kang kahadlok. Naiuban ron, di nakatog, maratol na, kaya ang iyang mama, ang iyang papa, nasakit. Nga iya yung gustong buhion. Di siya gusto nga masakit, di siya gustong mamatay. Unsa man ka, Ginoo ka. Daghan nang nangamatay ang mga batanon kay diha. Gipangpusil pa ganing uban. Ang uban nangalunod, nangabangga sa balhabal. Ang uban nangakidney. Ang uban diha suka kalibang ra nya kay way ikapalit in tawag tambal, nangamatay ra sad nga batanon pa kayo. Wa jud ka kahuna-huna ana nya nay imong ginikanan nga 80 na 90 nya sakto kayo sa pag-atiman. Di pa jud ka kadawat kung kuhaon sa Ginoo. Tungod na kay nagpakaginoo na ta. Si propeta Elias nagpakahimong sulugoon sa Ginoo. Ang mahal nga birhen si San Vicente Ferrer, San Roque, gihimo nilang ilang kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo. Mutuman sa tanang sugo. Ang resulta, nahimo sila karong 12 dito sa langit ug 12 sad dinhis yuta nga ato gani silang gibutang sa atong altar. Gihimo nato silang mga patron pasabot atong sulundon modelo o giya padong ni Kristo.